Bibi Apyot and welcome to my vlog. Ay, di kasi apil na kay mula po nung... Sige siya pangawis ako, nag-vlog-vlog na may diri. Hey mga bata! Kambalo mo para magi healthy ang lawas, magkauntag fruits, magkauntag bayabas, kaunta og kuan, orange. Para wala tay sakit kay na may vitamin C ingon ni Papa. Og ni Mama nagpalit sila takan kayo og orange. Kamo na may orange? Wala may orange do kay kami rang na orange no. Hindi man mo kagawas kay na may home quarantine kung Papa nagpalit og orange og kanang gatas namo sa balay. Di naman may magutman diri Di na din yung gawas kaya na may gulay. Ano? Hello mga bata, kumusta naman mo dira sa inyong balay? Okay ra mo? Kapoy nakasigpundog balay na wala eskwela. Parteng pangita gid ani kanara sa balay permanente. Pero nagduha-duha naman mi diri og kanang syatong, kanang julen, plastiko. Magdula-dula namin dito sa balay para di maggawas-gawas to kay pasig ma-virus me. Na may nag-violate mong ganang uban no. Nawa, nag-virus na noon sila kay gay pakig mga ulo. Gingnan bito sila dito, di ba? Kuya na, dili sila maggawas-gawas. Kinukuwas-gawas kay pamina nila, di sila madutlag virus. Na virusan pa bitaw da. Muna masuko din ang government sa inyo, di mo tabangan. Wala gi mo tabang ospital kay gay mog mga ulo do. Ay. Be. Mag-shout out day ko sa mga sigitan out diri sa video na mo. Thank you kayo. Magpag-greet mo kay ibutang na ninyo sa comment kay para mabasa na ko. Dagana ninyo di man ako maisa-isa og basa. Saan man ako pagbasa nga dagan man kay mo sa katanan. Sige lang kay mag-greet lang ko sa inyo ka Auntie Joanne, ka Ate Christine, ka Ate Love Maris, kay Tita Pinos, kay Ate Giselle, kay Alice, kay Kande, kay Denden, kay Liam, sa mga friends na ko na permite magtan-os kong video. Mag-subscribe mo sa kuan video dito kay Kuya Kokoy, kay naman yung mga video dito gibotang niya to sa ing-ini ni. Hashtag Pangulong Dugong, hashtag Duterte1. Misi, mene. Hi mga bata, welcome to my vlog. Kumusta naman mo dira? Nangita og pagkaon akong iring kinagtangag siyang ilag ganinda gipikas-pikas ang lawas do. Kay nisulod mo dito sa bangag. Kay nadakpan sa kong iring. Mira bito na mo ang ikog sa kagiron na ilaga. Tapos gikit-kit sa iring. Amo na may iring. Natingog-tingog mga mag iring diri gani. Kamusta man mo das yung balay? Wala mo. Ano tala mo ka dila? Init ba kayo Tumayon niya sa palengke. O ba nun man ko ni Papa? Palit me og